Mga igsoon ko dyan ni Kristo, ang atong ebanghelyo karong adlaw o kagahapon, no, maura. No, atong ebanghelyo naghisgot, mahitungod sa pagpakaon sa 5,000 katao, the feeding of the 5,000. Kini napanghitabo sa atong ebanghelyo, naglarawan unsa ka maayo ug unsa ka maluluy-on ng atong Ginoong Hesukristo. He is not insensitive to the needs of His people. Nabati niya ang kakapoy, kagutom sa mga tao nga nagsunod-sunod kaniya. Mausab na ang gibati sa atong Ginoo karong panahona. In this pandemic, personally, I know God knows our needs in our problems. But, ngutana kita, Reb, no, asa man ang Ginoo karon? No, asa man ang pagpakaon sa Ginoo sa tua? Asa man ang tabang gikan sa langit? Usay mangutana kita. Some of us doubt His presence. My dear brothers and sisters, God is truly present in our midst. Mabati ug masinati nato siya diya sa tagsa-tagsa kanato. Most especially diya sa atong gobyerno ug sa atong simbahan nga naningkamot nga kita tabangan niining pandemya nga atong nasinati karon. Tanan nga maayo, tanan nga makapagwapo sa atong komunidad, sa atong nasod, sa atong kalibutan, instrumento kini sa atong Ginoo. Yes, all of us are struggling, but God, in the presence of our government and also in our church, in those people around us, are acting, no, are the visible and the physical instrument in expressing the merciful and loving presence of God. No, mo ni sila mga instrumento. Matag usa ka nato instrumento sa Ginoo kung aware lang kita. No, usahay hagiton pa nato ang Ginoo, but at the end kita ra day gahagit asa ang Ginoo. No, dili na kinahanglan na ni Jesus nga munaog pa gikan sa langit aron mapakita niya nga tinuod siya, nga manggiluluy-on siya. Naa na dire ang Ginoo, ang liyok sa Ginoo, instrumento sa Ginoo, ang mga tao palibot sa tuwa. All we need, my dear brothers and sisters, is to cooperate, no? Cooperate sa mga instrumento sa atong Ginoo. Ug usab, no, ablihan nato ang atong mga kasing-kasing ug hunahuna. Di kita mag-close sa mga possibilities aron makakita ug masinati and we can appreciate God's action in our lives. Iputuman lang kita sa instrumento, sa mga instrumento sa atong Ginoo. No, all of us, no, surely our life would be easy. No, karon taknaa nining Santos na Misa atong pakanon and also atong bahugan ang atong mga kalag aron mabusog kita sa pulong ug lawas ni Kristo. Diya sa atong ebanghelyo gipakaon ni Jesus ang mga tao ug pan ug isda. Karon taknaa kita usab nga naminaw karon, no, pakanon nato atong mga kalag. The spiritual nourishment sa atong kaugalingon, kinasayod kita, wala kita mabuhi sa panlabang, apan diapod sa presensya sa atong Ginoo. Christ as the Word made flesh, came down from heaven, naa karon sa sakripisyo sa misa.
Once we eat His body and drink His blood, we participate in His holiness and heavenly presence. He is our spiritual nourishment, mga isuon. Hinaot masinati ug makita nato si Kristo karong taknaa, aron mabusog kita sa iyang gugma. Amen.